Mr. Dokumento, iyong question. Unsay imong buhaton sa pagpatamas-tamas sa kinaiyahan sa Distrito 3, labiog sa Pedal, sa Gutalak, ug sa Mina sa Triple SB? Salamat kayo nga pangutana tungod kay mao kini ang nag-unang yun nga mga isyu dito sa Tercero Distrito. Well, anyway, usa sa mga punte nga atong angayang buhaton nining ato ang pagproteher sa ato ang mga kinayahan. Numero 1 yun, nagkinahanglan man gud ni og dugang partisipasyon sa ato ang mga lumulupyo sa matag barangay. Kay kung kining ato ang mga katawhan sa matag barangay o dili nato sila mapa-aware sa kahintang sa ilaang na sinati karon nga kapait sa kinaiyahan tungod sa pagpanamas-tamas, definitely ang mahitabo nini wala gyud mamahimo nga kalambuan. Now, kung ato ang mapaligon ang hanay sa mga katawhan nga moproteher usab sa ilaang kinaiyahan o sa atong kinaiyahan, ini higayon na daghan kayo nga ato ang mahimo isip mahimong congressman sa Tercero Distrito. Kay through our representations, ato ang mapangitaan og dagko kayo mga punto aron ang ilaang community initiatives in protecting our environment mapadako ayo ang ilaang programa. Kay ang kakulangan ron ang pagpadagayday sa nasudnon nga mga punto aron mo direkta mintigyon pagdawat ngadto sa mga katawhan ang ipangandoy nilang proyekto ilabi na kana yung pagproteher sa ato ang kinayahan. Siguro mao kana ang una na kong pagabuhaton. Yan ang mao nga pangutana. Thank you very much.